Ang HCI Health Code International ang nagdala sa produkto nga nabantog nga milagrosong tubig o patak sa kinabuhi. Sulod na sa 21 na katuig sa Pilipinas, taghanag na tabangan sa nagkadaiyang mga balatian. Matud pa ni Dr. Linus Pauling, tanang balatian tungod lamang sa pagkawala sa mga minerals. Maayo nga balita tungod kay kini magpahigayon og product Caravan libre nga health check-up gamit ang high technology machine nga gikan pa sa Germany. Ipahigayon matag adlaw Huwebes dinhi sa lungsod sa Tagbina alas 8 sa buntag, dinhi lamang sa Express Radio Purok Uno, Santol, Poblasyon Tagbina, Surigao del Sur. Ayaw si Piata mga higala kadtong nag-antos sa mga balatian, gusto nga makabaton ug maayo nga panglawas. Bisita ug dalha ang imong mga paryente kaila og silingan aron makabaton kita og maayo nga panglawas. Pinaagi sa serbisyo sa Health Code International ang nabantog nga nagdala sa produkto nga nabantog nga milagrosong tubig, HCI CMD. Ito name ni mo, ma'am? Cecil Latras. Ga, Purok Uno, Poblasyon Sibagat, ma'am. Ano sa mga kasinatian ni mo, ma'am? So, pag take ni mo sa atong product sa CMD? Nang daghan kay ko gipamati ka nang dugay pa jud ko makatuog nya pag inom na nako sa CMD gaana kay akong lawas nya daghan kaayo ko makuan nya kanang naayo kanang panihaan nang sa akong wa ko nagkuan nga naaday ko sinusitis unya pag take na ko ato nang discharge itong mga baho nakaingon jud ko man oy grabe gid kay ka amazing ang CMD mo nang nakaingon jud ko mga sus kung naay mga tawo nga kanang igo ra gani ilang kwarta anhira gid sila diri sa CMD kay maayo gid sila ubanan sa pag-ampo ko tama pareha sa imong karong napil karon no lipay kay ko sa kanang second result ma'am kay nga di ay ga nag-normalize na ang daghan kay ang nag-normalize sa ako So, say kasulti ni mo, ma'am, sa ato ang produkto ug sa katong wala pa nakagamit? sa produkto nga CMD no maayo gid kaayo makaingon jud kang halan no kanang amazing gid kaayo ni nga product mo na katong wala kasuway ako mong giahuhag nga kung naamoy gipamati sus kanira gid ay ang tambal. Ang CMD mapalit sa Express Radio.